Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Evangeline, 41 anyos. Minyog may tulo ka buok anak. Duha ka lalaki ug usa ka babay. Taga Garcia Hernandez, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa anak na akong babay. Namong gud siya behavior nga gibuhat na namo ang tanan apan wa man gyud mauli. Aron inyong hisabtan, sugdo na ako dihang nag-eskwela na siya sa kinder, dihang nagsugod ng iyang gibati. Ingon ini ang mga panghita po. Magdali na ko na akong kipuhat din hispay. Kay magkuha pa biya akong linlin sa eskwelahan. Usan na lang ka oras ug mamuhi na sila. Aw, dool ra masad hinong ilang eskwelahan. Nang! Uy, Evangeline! ang helper man ni sa eskwelahan ni Dailinlin. Ha? O na lang, pagtukuro yung teacher mong anak ay sigig hilak. Nya, mangaway na mo, nanghagis. Unsa? Linen! Linen, stop it! Gusto na na! Gusto na! Mangaway mo! Maibel! Kisa may nangaway ni mo. Wala kayo nag-away niya, ma'am. Nikalit lang na siya. Mag-istorya nga siya, ra. O marang may kontra, nga dili man na mo makita. Unsa? Ipauli na lang na siya, ma'am. Kay iya na magumpasakita ng iyang mga classmates. Ay, kinuo ko. Naunsa man ka, Dailinlin. Wa ka na binuangi og dili ingon nato si Linlin, Vangeline. Ha? Ipatanaw nagtambalan. Kay basig gitiawan na sa mga dili ingon nato. Pamahawa mo! Bad mo! Pamahawa mo ba? Unya, kumusta man ang inyong pag-ato sa tambalan? Doon na raman to giyam-yam ang tambalan ni Linlin. Pero pag apot na mo din hisbay, mamanggihapon. Balik raman gihapon siya wild. Ingon anan, gabiin na kayo apan dili matug. Magsigi og yaw-yaw nga, ingon og sa may kaistorya siya. Kining nakakita ko sa FB ba? Usa ka pare nga taga dinhi sa ato sa Bohol nga manghingilin og mga daotang espiritu o mag-deliverance. Ato ka nang iadto si Dailinlin dito. Ha? Asa man na, Fred? Recorded by X Thunder Gaming. Naabot gyud mig adto sa sikat nga pari diri sa Bohol nga naila nga manghingilin og daw tang espiritu o mag-deliverance. Kay wa man gyud mauli ang akong anak dito sa tambalan. Ug tuod man, medyo may arang-arang ang gibati sa among anak. Naka-eskwela pa gyud siya grade 1, grade 2. Apan sa pag grade 3 niya, mibalik man ang iyang gibati ug mas migrabe pa nga dili na gyud namo mapugngan. Unya, Day! Day, husto na taon, Day! Nakabuak na nga itong mga butang, Day! Husto na taon! Kinuha ko, Ito mo! Mga salbahis mo! Mga bisit! Mga animal! Lin! Lin, Day nga naman na, Day! Ginoo ko anang bata ay Evangeline. Naunsa naman taon na siya. Halos na nabalikas makamao naman siya. Ang buta na niya maoy, na problema, naging kong maayo anak niya. Gibalik unta na ninyo dito sa pare. Naulian man ka na sa una. Dito na, Mima. Apan, ni kayo na, wa na siya mauli eh. Wa pa ba sa din ninyo iadtog doktor, no? Oo, pa ma. Kay, wa man sila ang gibati o sakit kod. Gawasan ang mag-wild siya, o dili pa to og magkapii. Magsigi og yaw-yaw nga maorang usa og mag-wild. Evangeline, kanang iyang gipangbuhat, sakit na na. Maong iadto na og doktor ninyo.
Naani siyang utok. Sa iyang utok, doktor? Na ako iresita para pakalma niya. Tunga ra sa tabletas ang ipainom niya humanog kaon sa panihapon o padung matog. Oh, sige, Dok. Amo ng paliton. Ay, salamat taon. Nakatug na gid si Dailinlin human og tumar sa tambal. Mainta kung magsiki na ni Fred, uy. Aron makapahuway o makatug na sabta. Maayon ta, Evangeline. Ay, salamat taon. Nakasuway na gitawon mi ang malinawon nga buntag. Ngawa na magsaba-saba si Dailinlin. Nakatugid siya og maayo sa tambal. Pamahawa mo! Pamahawa mo! Dailinlin? Akong nabantayan nga makatug o mukalma lang ang akong anak kung makatumar siya og tambal. Pero inikmata na, balik lang gihapon siyang gibati. 7 months na karon nga nagsigi og tumar sa maong tambal ang akong anak. Apan wag hingpit nga kaayuhan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning sakit sa akong anak nga ganahan ra man gyud siya nga magsigi og kilak og sapot bisan way hinungdan? Magyaw-yaw nga siya ra. Nagsugod ni dihang kinder pa lang siya. Ikaduhang pangutana, amo na ni siyang naadto og tambalan og pari, apan wa gyud kaayuhan. Among giadto og doktor. Ug matod sa doktor nga naa sa brain ang iyang sakit. May girisita nga tambal, apan igo ra man siyang mukalma. Unsa pa may angay namong buhaton? Ikatulong pangutana, kinahanglan ba gyud nga i-CT scan siya kaysa utok man ang iyang sakit? Mga pila man sab ng CT scan. Ug niami sa Bohol. Asa mi nga hospital pwedeng mo adto? Ikaupat og katapusan. May nakaingon nga mas maayo kuno nga moanha mi sa Cebu ug mangitag espesyalista o psychiatrist. Makatabang ka pa namo? Doc Rene Obra? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Evangeline. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyo mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, mili lang mo, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran re kanamo. Pwede niya ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you believe you can do it and you are halfway there. Mao gyud. Ang positibo ba ta sa atong utok atong una-una nga mahimo na to ang gusto na to mahitabo sa atong kinabuhi nya 50% na ka nga naa na kaniha kay kining tanang butang mahitabo dinhi sa kalibutan nagikan dinhi sa pag-una-una ha mutuo ba mo nako ha mao na ko na nabasahan somewhere tanang nahitabo dinhi sa kalibutan magikan sa panguna-una so there is no health without mental health so karon bang buwan na sa September nagsaulog ta sa Suicide Prevention Month no life is too short, do not make it shorter by committing suicide, thou shall not kill. Mao na so usa sa mga 10 commandments no kay kining pag-commit og suicide para nag-murder ka og tao just so happen nga imong gi-murder imong kaugalingon kay kining murder ginaplano nga mopatay og tao kining homicide wa giplano pero nakapatay ra gyapon like homicide due to reckless imprudence no alright no sa kog abogado no takdan ako nato ni Eileen Batan.
Ang ato magtatampo ko naganawa si Evangeline, 41 years old, taga Garcia Hernandez, Bohol. So maadjong adlaw ninyong tanan diya sa Bohol, no? Ni Ma'am Mabil Saniel diya sa Tagbilaran City. Musta naman ma'am? Og mga Yu family diya sa Kalapi. O mga taga Ubay, dako listahan ng taga Bohol daghan to buta asa na to na kuno buta may di naman ko kay nomdom og asa na. Basta kay mga Bantilan family diya sa Bohol, no? Mga parinti ni Lulong Bantilan ug ni Joe Bantilan, mga tennis players ni sila, no? Ug of course, akong mga tennis buddy sa una si Panty ug si Boots Alisna, no? Mga Alisna family ug pamano mga ambot na limot ako. So anyway, daghang kayong salamat ug usabon ako basa ning mga di-text nako ng mga Saligi family diya sa Buntok ug sa San Juan, Southern Leyte, sa Anahawan, si Manuel, si Rosemary, Yang Carib, Meridet, Saligi. Alright? So going back to our sender, si Evangeline. Punto medical, of course, no? Si Evangeline, 41 years old, Minyo, kumalikon, taga Garcia Hernandez, Bohol, kabahin kini sa iyang anak ng babae nga naay ingon ta problema, no? Unang pangutana ni Evangeline, unsa maning sakit sa akong anak nga ganahan lang gyud siya nga magsigi og hilak og sapot bisan walay hinungdan. Magyaw-yaw na siya ra, nagsugod ni dihang kinder pa lang siya. Well, natay daghang gina-consider Evangeline ng mga developmental disorder, no? I hope nga imong anak walay gitawag na to og ADHD, attention deficit hyperactivity disorder. Usa sa i-consider kining autistic disorder. Usa i-consider kining conduct disorders. So daghan ng mga psychological developmental problem nga ma-diagnose nato sa nagtubo nga bata, no? Ang sakto gin mong buhaton Evangeline, no? Naman kasi duwa ko na si Dr. Joy Adolfo Bueno diya sa Galyares Hospital, no? Ina Doktora Joy Adolfo Bueno girefer ko ni Dr. ni Obra, no? Kailame. Og dili gani uban diyang mga psychiatrist nga naa diha sa Bohol kay ma-diagnose nila. Depende sa ilang diagnosis. Kini mga pag-diagnose ani mga problema ingon ani magdepende sa clinical observation sa attending doctor ngadto siyang pasyente. So maglisod ko actually og pinpoint unsa bagay hinungdan pero mao na mga posibilidad, no, nga naa sila congenital rather psychological developmental disorder or learning disorder. Kung balikon, pwede kini siya attention deficit hyperactivity disorder, pwede kini siya na conduct disorder, autistic disorder, or uban pa mga developmental disorders. Kaduhang pangutana, amo na ni siyang naadto og tambalan og pari apan wala gyoy kaayuhan. Among giadto og doktor, ingon man nga naa siya brain nasa brain ang iyang sakit. May gresita nga tambal apan igo raman siyang mukalma. Unsa pa may among buhaton. I do not know kung what kind of doctor ang iyong dool. Preferably psychiatrist or neurologist. Kay mao man ni ang kuan. Dagay developmental pediatrician. Kumalikon, developmental pediatrician. No, naata diri sa Cebu akong nailan si Doktora Espina. Mao na siya developmental pediatrician diri. So kadaghan sa mga kaso, I do not know kung matagad mo dayon. So may mga tambal magdepende sa diagnosis, no? Kung pananglitan gani ADHD natay methylphenidate manay kung resita. Kung autistic natay mga risperidone, quetiapine or olanzapine. Kung kining uban conduct disorder natay pangpakalma kining conduct disorder naman yung mga padungon lang yun ba. Kung mudako na maabot nag 18 anyos pataas na di pa gyud mawa mao ni mga antisocial nga mga tao kanang dili gyud mutuman og mga house rule. Mao na ang matag nako nga mga sugyot unsay angay buhaton. Dalhan ni siya og developmental pediatrician or psychiatrist diya sa inyo, no?
Ikatulong pangutana, kinahanglan magyud ni CT scan siya kaysa utok man iyang sakit. Mga pila sa kahang CT scan og ni ara may sa Bohol, asa man may hospital pwedeng moadto. I'm not sure kung da sa Bohol, no, kay di kadaghan mo nagbuhol, pero di kay ko updated sa ilang mga kahimanan diha. Pangutana lang ko no dito og naabay CT scan. I'm sure naa na CT scan ng Bohol, no? Daghan man tourist destination mo diha. Daghang kayo mga foreigners nga pwede pong masakit diha while nagtour-tour da sa mga beaches, no? Yung mga CT scan depende sa area, di man kayo siya expensive, no? Maraming sa MRI, CT scan, a little bit expensive na sa ordinary x-ray, but di magyud kayo, no? Pa-sponsor lang ka niya, bet, og Ben Evangeline og kuan, mga naay mga DSWD or mga politician, no? Sponsor nga ma-CT scan. Ang CT scan dili ni siya tambala, diagnostic procedure ni siya por x-ray ba. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. May nakaingon nga mas maayo kuno nga moanha mi sa Subo og mangita og espesyalista sa psychiatrist makatabang baka namo. Dr. Rene Obra. Yes, akong clinic na sa Imol Dool, Giliamak Laboratory na ako diha. Kuha na ko sa Chungwa Medical Arts sa una diha, man ko dugay kayong panahon diha ko sa Chungwa Medical Arts, pero kuha naman lagi dili naman ko everyday mag-clinic na ako sa Giliamak. Makana mo diha sa Giliamak Laboratory, dako kay nang akong tarpaulin diha, mura kong kandidato pagka konsehal. Kitaan ko ninyo dayon. Tanaw na ko unsay akong matabang nya. Sige lang, ako rin mo adjust ka, di kayo mo makagastog dako. Mga samples rin ba, mahatag ni nako ni mo Evangeline. Or maka-refer ko ug unsa may angay buhaton sa mga ubang mga espesyalistang doktor di sa Sugbo. Okay, so inaot kasabot ka sa akong speaker nimo og ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa. Kini nga akong suliran, labi na kanimo da Evangeline da sa Garcia Hernandez Bohol. Thank you very much. Na makanunayan yung pagpaminaw sa tong mga RMN program, taas kitag rating din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Ramen. Daghang salamat og